Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, choose this year as the Year of the Youth, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga higala, padayon kita sa paghisgot mahitungod sa tuig sa mga batanon. Matod pa sa atong Santo Papa, ang manindot nga kalibutan o mas mabungahong kalibutan, mahimong mabuhat isip resulta o bunga sa mga paningkamot sa mga kabataan. Ang inyong pangandoy nga mabag-o, ang inyong pagkamanggihatagon. Ayaw kahadlok sa pagpaminaw sa Espiritu Santo, kinsa kanunay nga nagsugyot ug mga nagkalain-lain nga mga buluhaton alang sa kaayuhan sa kalibutan. Sa pagpanaw, isip mga batanon, hinay-hinay natong madiskubrihan ang plano sa Ginoo. Labaw sa tanan, nagkinahanglan kita og pagpamalandong. Sa atong panaw, usahay magduha-duha kita. Usahay mawala kita sa dalan, sa hustong dalan. Usahay masayop kita. Apan hinumduman nato mga kaigsuunan nga ang Dios bahandianon sa iyang kaluoy. Dili gayud kita niya pasagdan. Anaa kanunay ang iyang kamot nga buot nga mo gunit ka nato aron nga kita makabalik pag-usab sa iyang gugma. Padayon kita sunod nga Domingo nining atong pagsaysay sa mga mensahe sa atong Santo Papa ngadto sa kabataan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilie, Tielino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services and Company, Mr. and Mrs. Protasio Tecandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, MR Human and Environmental College and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretania and family, William and family, Jess and Amelia Deason, Gus and Sophie, Dolores Orfanlo and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lilian Hizon and family, Fred and Tere Halua and family, Mr. and Mrs. Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Ecasas and family, June and Beth Opas and family, and Nene Villarica and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones,
and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. NutriHealth International, headed by the Human Resource Manager, Louis S. Zapata, and Barangay 10A, headed by the Punong Barangay, Mark Anthony Cayetano. Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, Veronica Altiso, Mark Anthony and Johanna Jane Cayetano and family, Consuelo Evangelista and family, and Carmelita Recentes and family. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Corazon Pracuelias, Lourdes Dolatre, Christine, Felipa Apostol, Leling Reyes, Romeo Nahial, and Andy Lipardo. Good health of Nicolas and Nico Evangelista, for the eternal repose of Milagros, Luciana, Jermaine Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Eliseo Sr., Claudio, Flora, Thelma, Marutas, Julio, Menandro Sr., Anastasio San Pedro, and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pagampo alang sa mga masakitom. Ginoo og Amahan, Diyos nga walay katapusan og makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami og kusog og panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit og ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ikaapat nga Domingo sa Adbiento, kaluwasan haduol na, lukso sa kalipay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag. Karon ang ikaapat nga Domingo sa Adbiento, ang katapusang Domingo sa pag-abot sa dakong kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Sa dihang nakabalita si Maria nga nagmabdos ang iyang paryente nga si Isabel, midali siya pag-adto sa Judea aron pagtabang kaniya. Kipakita ni Maria ang tinuod nga pagkasulugoon sa Ginoo, kinahanglan ipadayag diha sa pag-alagad sa atong isig katawo. Tungod niini, gitawag siya nga bulahan sa tanang mga babay. Sulod ning santos nga misa, pangayoon ta nga sama ni Maria, mabulahan usab kita pinaagi sa atong pag-inalagaray sa usag-usa. Ang mumisa karong buntaga mao si Monsignor Bonnie Berlaza, priest of the Archdiocese of Davao. Ang manganta mao ang Hymnus Christi Choir of St. Joseph the Worker Parish, Sasa, Davao City. Manindog ang tanan ug awiton nato karon ang pasiunang awit. Jesus atong dalalukiya,
nga Ginoo atong manunubos, kang Jesus atong dalan ug giya, alang sa kaluwasan na. God is good. All the time. God is good. Palakpakan ng Ginoo. Praise the Lord. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mga igsoon, atong hinulsolan ang atong mga sala aron maandam kita pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay o sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsoon aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadong takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibobo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa cross, dada kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog ikan sa basahon ni Propeta Miqueas. Katawan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Giatakin na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisan ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Juda. Anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. Kansang gagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan. Sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babayeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli sa ilang nasud. Ning abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang kagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
luwas kami. Magbalantay sa Israel pamati, gikan sa imong trono diha sa kerubin padanag, dasiga ang imong gahom, ug marika aron pagluwas kanamo. Sa kagahuman, dungawa kami pag-usab, gikan sa langit, ug tan-awa kami. At di man pag-ayo kining parasan, ug bantay ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pawalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug matabangan ng tani mo ang tao sa imong tuong kamot. Pinaagi sa anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mupahilayo kanimo. Tagay kami bagong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pawalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Tungod niini, sa dayon ng anhin ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka buot sa sakripisyo og mga halad nga mananap, apan gianda mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran, o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako, diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga gisunog didto sa halaran sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala.
Gisulti kini niya bisan kun kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, "Ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako." Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesu-Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo kaduol na, sa atong kaluwasan muani siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo. Ang pagsangyaw sa mayong balita sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria o midali pagadto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Hudiya. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangamusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangamusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangamusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog lingkod atong palakpakan ng Ginoo. Praise the Lord. Hapitang Pasko. So, ang Pasko wala na mabot sa tua ngaron kita malipay. Pero normally ang atong ginahimo opposite. Imbes ang Ginoo mo'y malipay, kita hinon ang nalipay. Di ba? Nalipay pa mo? O may mutingog. Kamo? Oh. Dapat ang Ginoo o kita malipay. Dili kay kitara. Unang manghatag tag mga regalo, daghang kay listahan. Pero ang unahon nato, ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Amen. Amen. Una nga karon, dili nato masabtan, muna di kayo maklaro nato ba? Kita mga Kristiyanos, mga Katoliko, pero wa kasabot kaayo. Una nga kung pangutanon ta, nganong magsaulog mamog Pasko. Ambot lang ka kay manghatag magud og pinaskuhan. O tanawa, wa makalusot sa eksaminasyon. No? Ang Pasko, magkahalugan nga si Jesus matao. Aron pagda ka na itong kalawasan. Amo na pangutana diha,
nga human si Maria makadawat sa mensahe sa anghel na siya mahimong inahan sa Dios. O sa gihimo niya, mindagan siya ngadto sa bukid sa ayn karin sa Judea o sa Judah, the hillside of Judah. Nya, paabot niya dito, mga tahuran man siya, maayo, pagkadungog ni Isabel sa iyang tingog, nalipay siya, o ang bata sa iyang tiyan, miulpot. Okay, sa may mga buntis inyo nga bata, si ulpot-ulpot. Wa, si Juan ra. Doon na explanation. Doon na explanation. Yung usahin ng mga inanang explanation, pero ang tanang mga references, kung atong nga tanahon, gikan sa upat ka ebanghelista, si Mateo, si Marcos, si Lucas, si Juan, og sila si San Pablo, o guban pang magsusulat, nga diin ang ilang point of reference kanunay ang Old Testament. Kaya kung dili sila mobalik kato sa Old Testament, amot o kunsang relihiyon na. Kaya ang Judaism, diin nagagikan ng atong pagka-Kristiyano, mubalik yun nga to sa Old Testament. Una nga, miolpot ang bata sa tiyan ni Isabel tungod kay miabot ang kaluwasan. Kaya mutana ko ninyo, kinsa man ang kaluwasan? Si? Kinsa? Kusga? Jesus. O kana ba? Kita yung Katoliko, no, mga CI people. Kinsa man ang kaluwasan? Jesus. Si Jesus. Kano ikaw mo na ito, ha? Kinanglan, we have to shout out the name of Jesus kay siya ang atong kaluwasan. Mabitan ang kitawag siyang Savior. Jesus saves. God saves. More ay meaning, anak, giluwas ta. Now, nganong niulpot mo itong bata sa tiyan? Kami abot man kaluwasan na puro si Isabel sa Espiritu Santo. Punay meaning adto. Din man si Maria niadto. Dito siya sa bukid sa Judea. Dito po di ay natao si David mga around 1000 BC. So, sa paghahari na niya, before he became king, he was anointed. He was the anointed one. Kasi Samuel, anade ang saad sa 2 Samuel chapter 7, nga diin miingon ang Ginoo nga ipadal nako ang lain nga hari kansang gingharian walay katapusan. Morning fulfillment karon sa gisaad sa Dios. Mga 1,000 years thereafter. Morning gisaad. Nga din, sabi aging Domingo, din gipakita nato si Micah. Nga mo po ni inigabot nato sa kapistahan sa tulo ka kahari o katong tulo kahari Epiphany. Diba? Nangita sila, asa man bagong hari. Quoted nila si Micah because si Micah, bisan gamay lang nga propita, naadiha ang tanang mga losok sa kamatuoran sa may tabo. Nga diin si David dunay mopuli niya paghari. Now si David natong higayuna nakitaan nila pamilyar mamo sa Ark of the Covenant, no, katong burag kaban. Nga diin gisudlan sa mana sa mga remnants sa Ginoo sa nag-uban siya kanila. Dito nakitaan dito po sa bukid sa Judah. The hillside of Judah, of Judea. Dito, atubangan sa mga tao, dahil iyang burag apron, nagigamit, kay si David, pare po, di lang kay hari, pare po. Counterpart kang Jesus, nga hari o pare.
Mapitan na nahimong si Jesus halad, ang iyang kaugalon nahimong halad o gihalad. Ato tagabalik kang David. Pag-abot sa Ark of the Covenant, wherein the presence of God nag-uban sa katawhan, iyang gidala nga to siyudad sa Jerusalem, at tubangan mismo sa Ark of the Covenant, si David misayaw sa kalipay nga naa nag-uban kanila ang presensya sa Dios pinagi atong Ark of the Covenant. Muna nga nisayaw si David. Fast forward, panahon ni Isabel. Si Juan miolpot sa kalipay, he was doing what David was doing. Klaro ba? Nakuha na narita to. Kay mauna nga nalipay itong bata, what David did in the presence of the new Ark of the Covenant, si Maria, ang definitive Ark of the Covenant, nasa iyang tiyan, si Jesus, yang gidala. Si Jesus gidala. Maunang niolpot sa kalipay ang bata. Kinaaman, di ba ningon si Isabel, nalipay kay ko. O niya ningon pag si Isabel dire, nga naman kaha, nga ang akong Ginoo, ang inahan sa akong Ginoo, mianhiman. Dominus. Kyrie eleison. Di ba may tag Kyrie eleison sa Latin? Nga naman, tungod kay ang waman mingon si Isabel, nianhiman ang akong gobernador. Nianhiman ang akong emperador. Waman ang inahan sa akong Ginoo. That's very precise sa Biblia, manggod. Ang mga purong niya, precise. O sa meaning ini. Muna nga, ingon siya, ang akong Ginoo, mianhi, mibisita kanako, nalipay kaya ko, miolpot sa kalipay. So diha mga igsoon, osbonato, if we consider Jesus always in the abstract, di ta makasabot kinsa siya. Muna nga kita, kanunay lang ta, sige tag celebrate sa Pasko, ang pangutana diha, nagkalaom ba ang atong relasyon ngadto kang Hesus atong Ginoo matag tuig? Kada tuig mag-celebrate ba ta? Nga diin mo tubo ta sa atong pagsalig o pagtuo. Kaya ang una, pagtuo, faith, then followed by trust. Ang trust manggod, muna pagpakita nga ang atong punuan sa pagtuo nagkalaom, nahimutang faithful. So, unsay relevance ini sa atong celebration karon o sa atong umabot ka Pasko karong Martes, di ba? Martes ba to? Merkules, Martes. We have to prepare ourselves. Muolpot ba ta o maghimo tagsayaw sa kagulingon nato at tubangan sa batang Hesus? Aron kita malipayon. Baga mga tao nga magmasulob on tungod kay wa nila masabti ang tinuod nga kalinaw, di ba ningon niya, ang iyang gingharian walay katapusan og siya mismo mao ang kalinaw. Nindot ka na. Kung atong madawat si Jesus atong kinabuhi, mao na labing dako natong pinaskuhan nga makabaton kitag kalinaw og mao na ang paghigugma sa usag-usa. Ayaw na na pagpanghatag. The church is not a social action. Bita social action agency. Kay social action manggod sila panghatag-hatag-hatag. Pero unaha, pag-prepare ang imong kaugalingon so that when you give something to other people, naanay meaning sa imo ha. Naanay meaning, di kay hatag-hatag lang. Why meaning? Pero kung nakaandam gyud ka spiritually and deeply, then physically, when you give alms or give gifts to people, ang imong kasing-kasing nag-uban kanunay sa Dios paghatag nimo. Mao na gesture nga atong ipakita ang gugma sa Dios nga kinasing-kasing nga imong gidawat sa imong kaugalingon para sa uban.
Kay si Jesus mao'y labing dakong pinaskuhan sa imong kinabuhi. Amen. O Merry Christmas kaniyong tanan. Lakpakan ng Ginoo. Ang tanan, nagato ako sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios, yanak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat, usay kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato siya naganto siya namatay og naglubong, sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa minutay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagkan siya sa Amahan o sa anak, dongan sa Amahan o sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propita. Nagatuwa ako sa usa, santos, katoliko, o apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang tinubdan sa tanang kabulahanan. Sa matag pangamuyo kita moingon, himoa kaming bulahan, Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga ipakita unta nila ang tinuod nga pag-alagad sa Dios diha sa ilang pag-alagad sa mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa gobyerno, nga muila unta sila sa ilang pagkasulugoon sa Ginoo ug mutuman sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang kanatong tanan nga magkinabuhi unta kita niining kalibutan, dili lamang alang sa atong kaugalingon nga kaayuhan, kundili alang usab sa uban ug sa kalambuan sa tanang binuhat sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga batan-on nga makaamgo sila sa kahalangdon sa pagtinabangay, aron mahapsay ang dagan sa ilang panimalay, magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Nga ang mga mitambong sa misa, ilabi na ang mga sakop sa NutriHealth International, headed by the Human Resource Manager, Louis S. Zapata, magmalig-on sa pagtuo, hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa misyon sa media. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Ato sa pangayon sa mahal nga Birhen, nga kita mahimong Ark of the Covenant, magdadala ni Jesus, kumikan sa atong pagkalawat, madalan to siya nga to sa atong mga silingan, sa pamilya, o din man, aron kita kanunay niya tabangan sa atong pagingon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan na ikaw sa bahay nga tanan, bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa araw sa among kamatayon. Amen. Maluluyong Amahan, himoa kaming bulahan diha sa pag-alagad sa among isig katao. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, magampo kita ron kining akog inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan o sa libok niyang santos nga simbahan. O Ginoo ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta ni ining mga gasa nga niya sa among altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propita. Uban sa gugmang di matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Isangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig, o busaban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santo, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amhan, naingpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Oban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among Obispo, o sa tanang mga obispo, mga parig reliyoso, imong katawhan, o sa among mga intentions karong mga adlaw. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Oban kanila, amo ikaw nga daigon, o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, yata nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manonobos. Sa kahangturan,
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaka ninyo. Pinagi sa itong mga pahiyom kay Pasko man, ipakita ang atong pag-inigsunay. Peace tanan. Si Jesus ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Paminaw kamo, usa ka ulay nagsabak, o sa dili madugay mga naksiya og lalaki, o Emmanuel ang iyang ngalan. Magampo kita. O Diyos, nga makagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katugsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak,
Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Good morning. Each one of us has different chapters of our lives. The stories in this book, entitled Chapters of Life, somehow help us to reminisce our past, savor our present, and look forward to the future with God as our companion, our compass in our journey, and our final destination. Get a copy of this book. This is only 150 pesos, available at the Paulines Media Center, located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kanin Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ang misa, dado nato ang kalinaw ug gugman ni Kristo. Salamat sa Diyos. God is good All the time. God is good. Baka ng Ginoo. Praise the Lord. O Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas. Tapos ng santos nga misa, sa paglauman lang ta, madasigon sa pagpaabot kang Kristo at manunubos. Ang paglaong gaganda ngadto sa kaigsuonan ta, si Kristo ang buhing Diyos, ang atong manunubos. Tapos ng santos nga misa,